What is up mga guys for today's vlog na may dali sa Mandawi. Alam mo panguntan ng mga guy kung asa nilapit sa Mandawi. Kay igo rami ni Agi dali mga guy nagsakay mi sa motor ya hibong ming murag baho-baho mang tungol among gili-ili murag daghang tao na ngaon. Ug sa diha nga among gidol mga guy nay nagtagod-tagod diri nga perti niyang laguta. Ug karon mga guy namili mi mga bulaklak ginabot og mga tungol pa ug uban pang mga malalang mananap. O diha mao na mong gipili gilunod diya sa mainit nga mantika mga guy. O karon mga goy namili nagpuso ang among konsihal sa Negros. O dili lang ni siya konsihal dito sa Negros mga goy, Bar City pud ni siya. O kinahanglan daw nga makahulot may 30 pieces ka puso kada usa. O mo to namili siya mga goy. O pila ra istorya mga goy giserve ang among gipili nga tungol. Uy, sana all. Ug uban pang mga sulod sa tiyan. Okay? Karon mga goy gibutang na sa lamisa mo excited kan nimo kaon ang usada. Gibutang na mog mga patis mga goy tungod sa mong excited wa may kibaw patis ra din na mong gibutang walay suka. Tilawan o karon punito na nato mga goy. So ayan na to. Kalami mga goy. So wala daghang istorya mga goy. Hala mura mi gaaway diri mga goy way tingugay kay gutom asang labi adayan ning ginabutan diri sa Mandawi mga goy. Dala. Kubkob nagmaayo. Wala na ipaki mga goy. Hala basta gigutom mi mga goy og kaon mayo sang lamia. Kana sus mura jud kag kanang tungol nga baboy gyud siya. What? Karon wala na tingugay. Napay pinagwapo kay naigo ko sa kamera ay. Ang usa diri si Mayik seryoso kayo. Usa may kasulti. Ay. O diri na lang siguro mga goy ako na ni iyo pang video kay usa ra ka kamot akong gigamit ang usa nagkupot sa kamera di ko ka concentrate. Mao nang iyo na ko mga goy. Thank you.